gawas sa ilang nadawat nga seed money aron makasugod og bag-ong negosyo o mapadayon ang ilang nagsara nga mga negosyo hayan nga makadawat usab og ganti ang mga best performing sugbo negosyo beneficiaries. Kini tungod kay maghimo si Gobernador Gwendolyn Garcia og contest sa mga misalmot sa una nga batch sa Sugbo Negosyo Program. Atol sa panagtigom sa gobernador, kauban ang Mandawi Chamber of Commerce and Industry ug Department of Trade and Industry, gihan-ay na ang mga guidelines alang sa maong sangka sa mga magpapatigayon karon nga ilan ang nasugdan o napadayon ang ilang mga negosyo. Kahinumduman nga kapin 8,250 ang mga nakapasar sa unang round sa Sugbo Negosyo Program. Aron mo qualify sa maong indigay, kinahanglan aduna gayoy Sugbo Negosyo Tarpaulin gawas sa ilang establishmento, DTI registration, business permit, insakto nga bookkeeping sa ilang mga produkto ug halin ug ang actual business establishment nga natukod o napadagan. Ang mga kawani sa matag board members sa mga distrito mao ang musuta sa maong mga rekisito. Human niini, i-evaluate ang maong mga nisalmot ug magpili og champion sa matag distrito. Ang mga mananaog sa distrito i-judge sa MCCI, DTI ug probinsya aron pilian ang mananaog sa provincial level. Kung ubos kini sa Category A o negosyong padayunon, tan-awon kung insakto ba ang paggamit sa seed money, pila ang na-generate nga ginansya, kung aduna ba'y pagsaka sa halin, insakto nga financial management ug tan-awon usab ang business plan sa pagpalambo o pagpadako sa negosyo. Samtang sa Category B o produktong sugbuanon ug Category C o mga serbisyo ug gagmayng patigayon, susama usab nga criteria apan apilon usab pagtan-aw kung giunsa pagpanindot sa kalidad sa produkto ug ang packaging niini. Conducting a contest, incentivize them. Maningkamot lang sila. Yes. Bitaw po. Knowing that there is going to be this and it will be an ongoing contest. Because That's that will be so. additional capital for them. Gikatakdang magtagbo pag-usab ang gobernador, DTI ug MCCI sunod semana aron sa pag-finalize sa mga susbanan sa maong indigay ug kung kanus-a kini sugdan. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo.